Kapin 75 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 gipangguba. Ani ang dugang detalye. Gipang basa unya gipalatayan og pison kining mga smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 uban sa Bureau of Fire Protection sa Barangay Mantibugaw, Manolo Fortich, Bukidnon. Mukabat sa 75 million pesos ang kantidad sa mong mga sigarilyo nga gisulian pagpalusot sa rehiyon. Sigon sa BOC nga nakumpiska kini sa tabang gikan sa international counterparts nga maong nagpasidaan sa gipalusot nga mga kontrabando sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Among shipment gideklara nga kitchenware apan sa pagsuta mga illegal nga sigarilyo di ay ang sulod. Nahuli siya, may process siya. So, the Law Division, acting as a quasi-judicial body, conducts investigation. Among shipment naka-consignee sa 69 enterprises kinsa giniimbestigahan na karon sa otoridad ug posibleng mapasakahan og kasong paglapas sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Kaya sa amin, yung capacity, ginagawa namin yung lahat ng mga kaya namin para ma-prevent kung magpasok ng mga illicit cargos sa mga goods. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.